Maayong hapon, maayong adlaw kaninyong tanan din na sa BJMP Giholngan City. Sama sa gihapon dako ang akong kalipay nga nagkauban gihapon kita aron nga tun-an nato ang pulong sa atong Ginoo. O nagapasalamat ako, dako ang akong pasalamat sa mga tawo nga mitabang nga aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Aron nga karong adlaw atong idedikar ang atong pagtuon sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang atong Ginoo nga magauban kanato sa atong pagtuon. Magampo kita. Amahan namong langit nun. Daghang salamat ning adlaw nga imong gigahin. Aron nga kami, Lord, makatuon sa imong pulong. Aron nga kami makakuha sa prinsipyo nga imong gihatag kanamo. Lord, hinaot po nga ang pagtuon namo, dili lang sa among hunahuna, kundi Lord, nga kini maggamit namo sa among kinabuhi. Lord, naghangyo kami sa Espiritu Santo nga mao'y magauban, mao'y among teacher karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa usang semana, gatuon kita sa Marcos Kapitulo 12. Wala nato nahuman ang Kapitulo 12. So, we will try our best. Sulayan nato nga mahuman ang Kapitulo 12 sa Marcos, sinulat ni Marcos. Kining Kapitulo 12 karon, pipila na lang kaadlaw nga ihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi dito sa Kalbaryo. So kadaghanan din dito sa templo. Naghatag siya og mga pagtulunan sa wala pa siya mupanaw sa langit nga mobalik sa iyang amahan. Ambot unsa man siguro kung kita nahibalo nga ang atong kinabuhi duol na, unsa man siguro ang atong panamilit. Unsa man siguro atong isulti sa mga mahal nato sa kinabuhi. Kini atong tunaan kung unsay gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, unsay iyang gitudlo. O kini nahitubo ni sa templo. Okay, basahon nato. Mag-review kita sa Kapitulo 12, sa pagsugod sa Kapitulo 12, kay ang uban siguro ninyo wala maka-appeal sa Bible study last week. So atong i-review. Ang una sa Kapitulo 12, atong mahibaw-an nga si Jesus, ang iyang style sa iyang pagtudlo, mao nga naghatag sa sambingay. Ang sambingay may tungod sa usa ka istorya, yutan-on nga istorya, apan ang lesson, ang leksyon, espirituhanon, langitnon. Mga butang nga dali lang kayong makita sa mga taong naminaw. Pananglitan ang usa ka tao, nagsabwag sila, nagtanom siya. Ang ubang liso miadto sa bato, ang uban dito sa katunugan, pero ang uban miadto usab sa yuta nga maayo. So, ang bot ipasabot dito adunay yutanon nga istorya, apan ang kahulugan espirituhanon. Pareha lang nag-ingon ana nga ang usa ka tawo gatudlo og Biblia og daghang naminaw. Ang uban ang kasing-kasing kabatuan. Wala gyud may mahimo bisag naminaw pag husto, apan ang kasing-kasing dili man makadungog. So wala gihapon, wala moturok. Ang uban nga kasing-kasing katunukan, so wala gyud nahimo. Apan din gyud uban nga naminaw nga ang kasing-kasing fertile kayo og husto nga moturok ang pulong sa Ginoo. So mao na usa sa mga sabingay nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang kayong gustong maminaw sa atong Ginoong Hesukristo. So niining versikulo 2, naghatag usab versikulo 12, dinausab siya sambingay.
kay niining panahon na ang mga leadership, mga haring gangis dito sa templo, sa pinakadako nilang simbahan, kini mga leader, gusto nilang kuhaon gyud atong Ginoong Jesucristo. Kay ang ilang power sa ilang perception, sa ilang paglantaw, nakuha na sa atong Ginoong Jesucristo. Daghan nang naminaw misunod sa atong Ginoong Jesucristo. So nagplano gid sila unsaon nila pagdakop ang atong Ginoong Jesucristo. So apan si Jesus naghatag og sambingay sa unang versikulo hangtod sa versikulo 9, may tungod kanila. So miingon si Jesus, dinhay usa ka tag-iyag yuta. Nagtanom siya og grapes og iyang gipaatimani dinhay mga sayo sa oak. Og miingon siya nga mubalik ako sa harvest times. Kung sa harvest na, mubalik ko para akong bahin, akong kwaon. Pag harvest time na, nagpadala sa tao, ilang gipatay. Daghang gipadala ang tag-iya, ilang gihapong gipatay. Pagkahuman, iya giyon gipadala na ang iyang bugtong nga anak. Hoping nga dili nila patyan. Apan, ang mga saop gipatay ang iyang anak. So, unsa may gihimo sa tag-iya sa yuta. Iyang gidisiplina, iya usab nga gipatay ang mga saop. So, ang mga leadership sa templo, ang mga magtutudlo, nahibalo sila kung kinsa ang gitumong sa atong Ginoong Jesucristo. Nga sila ang mga Hudiyo, daghang mga propeta, mga mensahero sa pila ka libo ka tuig, hundreds of years, ilang gipatay. Until karon ang Ginoo nagpadala sa iyang bugtong anak. Og ila pod nga patyon. So mao nay unang sambingan nga gihatag sa atong Ginoong Jesucristo, og sa kapitulo 12 versikulo 13, usa sa grupo usab sa mga relihiyoso gustong bitkon ang atong Ginoong Jesucristo. Gusto nila nga maproblema si Jesus sa mga Romano, kay kini silang nasyon. Nasyon nga Israel, gamay lang kayo ni. Surrounded sila og daghang kay mga nasyon nga bantugan nga dakag army. Nakuha sila sa mga Syrians, na ulipon sila sa mga Babylonians, og karon sa panahon ni sa atong Ginoong Jesucristo, na ulipon usab sila sa mga Romano. Ang Romans powerful kayo sa unang panahon. Gikan sa Africa, Europe, England, sa Babylon, sa Syria, ilaha. So, kiniusab nga Israel, ilaha po ni. Naglisod usab sila, kaya ang magbayad man sila buhis dito sa Roma. So, ilang ipungutan na si Jesus. Unsa may maayo bang magbayad og buhis sa Roma? O dili? Kay kung miingon si Jesus nga dili may magbayad og buhis, ila ding isumbong sa mga sundalo nga si Jesus nagsugod og rebellion. So ang gihimo ni Jesus, miingon siya, hataga ko nimo og kwarta. Gipakita niya kung kinsa may nakamarka dinhi sa kwarta. Miingon sila, ang emperador sa Roma. Miingon si Jesus, ihatag ninyo ang para sa emperador. Ang para sa Ginoo, inyong ihatag usab. So atong makita nga kung naata sa gobyerno, para walay gulo, atong ihatag kung unsa ang para sa gobyerno. Kay kung wala kitay kwarta, kung ang gobyerno walay kwarta, walay mahimo ang country nato. Diri sa amuha na sa akong giingon, nagbayad mig mga 35% sa among income, sa among sweldo. Apan free ang among hospital. Wala kami problema bisag unsa islan pang imong kasing-kasing, kung unsa islan ana, free, walay bayad mi. Kay nagbayad mig buhis. Ang among dalan maayo kaayo, ang among eskwelahan, ang mga pulis, na may mga army, so para na sa buhis, para na sa gobyerno. So anyways, dili na to padakuon, nag-review man lang ta. Ang pangutana sa versikulo 18, ang pangutana bahin sa pagkabanhaw.
niining mga grupuha sa mga Hudiyo, aduna sila grupo nga dili mo tuo nga ang tao mabanhaw. Nituo lang sila nga kining kalibutan karon mao lang gyud ni walay kinabuhi nga walay katapusan. So moingon lang sila ang ilang pagtuo, drink, eat, and be merry, for tomorrow you will die. Nang bote pasabot, ang gitulo nila nga mag-happy-happy lang mo din ha. Kay mamatay man tao. Wala may responsibilidad. Wala accountability. So, gipuntahan nila si Jesus. Ang tubag ni Jesus, miingon siya sa versikulo 24, pagkasayop ninyo, nasayod ba kamo ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan? O kay wala kamo makasabot sa gahom sa Ginoo? So, problema di ay kung dili kita mobasa sa Biblia. Miingon si Jesus, kamo wala mo makasabot kay wala man mo mobasa. Second, ang ikaduha, nga wala mo masayod, wala ninyo maangkon, wala ninyo na recognize ang power, ang gahom sa atong Ginoong Jesucristo. Ang gahom sa Ginoo. And then, dito sa versikulo 28, ang labing mahinungdanong sugo atong gitun-an to. Unsa may mga pinakadakong sugo gyud sa atong Ginoo. Ang sa mga Hudiyo sa panahon sa mga gitudlo sa mga rabbi, sa mga iskribo, sa gitudlo ni Moses, mingon nga 613 ka mga sugo. So, nangutana sila unsa may sa 613 nga sugo. Unsa may pinaka-importante. Bisag sa pulo ka sugo, unsa may pinaka-importante. Gisummarize ni Jesus unsa gyud ang pinaka-importante, pinaka-number 1 nga sugo. Miingon siya, ang Ginoo atong Dios maora gayud ang Ginoo. Verse 30, miingon siya, kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios. Kabalo kita nga higugmaon apan unsa may definition, unsa may giklaro niya nga buot ipasabot unsa man ang higugmaon gyud ang Ginoo. Musimba ba sige? Muhatag ba sige sa simbahan? Daghang bang ampuon nimo? Daghang bang i-memorize nga ampo o unsa man? Siya kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo sa imong Dios una sa tibuok mong kasing-kasing. Pinaka-importante di ang Ginoo sa atong kasing-kasing gyud. Ug miingon siya sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Mao din ay unsa ang paghigugma sa atong Ginoo. Ang tanan atong ihatag niya. Ang atong panghuna-una, ang atong kusog, ang atong kalag, atong kasing-kasing, ihatag ang tanan. Ang sunod, ang ikaduha, mingon siya, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala siya miingon nga higugmaon nimo ang imong kaugalingon, kundi higugmaon nimo ang isig katawo sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. So, ang sobra sa 613 ka kabalaod, gisuma lang, gisummarize lang sa duha. Higugmaon ang Ginoo. Sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna, sa tibuok mong kusog. Kini lisod kayo ni nga makuha, nga masunod sa mga tao.
bisan ako daghan kong dili na ako ni kay daghang mga sala nga wala gyud na ako higugma ang Ginoo sa tanan sa akong kasing-kasing sa akong kalag. Walay tawo makaingon nga akong gihugma ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Apan nianhi atong Ginoong Hesukristo nga mao'y makapasaylo kanato. Ang sunod nga giingon sa atong Ginoong Hesus nga pinakaimportante mao nga higugmaon ang isig katawo sama sa paghigugma kanam sa imong kaugalingon. Unsa man siguro mahitabo sa kalibutan kung atong sundo na nga higugmaon nato ang isig katawo. Unsa man siguro mahitabo sa Pilipinas kung atong sundon nga higugmaon ang usa isig katawo sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Mausab siguro ang Pilipinas o ang kalibutan. Usa sa mga rason nga na disgrasya o husto ang Ukraine karon, pila kalibo ang namatay. Ang daghang syudad nga naguba tungod kay ang usa ka country walay gugma sa isig katawo. Nya muadto ta sa muadto na kita sa versikulo 17 o 18. Nagpasidaan si Jesus batok sa mga magtutudlo sa balaod. Versikulo 12, kapitulo 12, versikulo 18. Ang dakong panon sa mga tao, madasigon nga namati kang Jesus. So si Jesus gyud maayong mutudlo. Kay daghang panon nga mamati niya, madasigon, excited siya. Excited ang mga tao nga maminaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano man siguro nga excited man, ngano man nga gusto nila, nga daghan man silang magtutudlo sa ilang nasyon, sa templo daghang kay magtutudlo, unsa may nakadiferensya ni Jesus. Kay iyang gitudlo, gikan man niya, siya ang Ginoo. So, fresh, dili siya magkopya-kopya. Ang mga eskribo, ang teachers of the law, gikopya lang nila po na. Gi-quote lang nila sa uban nga mga teachers nila. Apan si ang atong Ginoong Hesukristo original. Iyahag yon gikan. So, gusto daghang maminaw niya. Diri sa mua, sige na mong makita tungod kay ang Pilipinas karon duol na ang election. So daghang mga leadership din daghang mga partido nga among madungog, makita namo din sa YouTube, nga daghang mga taong magparade, daghang mga taong magsunod-sunod, motorsiklo, daghang mga kanta-kanta. So makasabot usab ta nila nga daghang mosunod. Apan ang gitulo sa atong Ginoong Hesukristo mao ang spiritual things, mga espirituhanon. So, ayon nato kalimtan nga ato usab nga ampuon, mag-ampo kita kung kinsa ang gusto sa Ginoo nga mahimong presidente sa Pilipinas. Okay. Ang dakong pamubalik kita sa atong versikulo. Ang dakong panon sa mga tao madasigon nga namati kang Jesus. Sa iyang pagtudlo kanila, si Jesus miingon, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod. Kinsa man yung magtutudlo sa balaod? Sa ilang panahon, maunay mga professor sa ilang Bible school, sa ilang eskwelahan, maunay mga PhD, sila ang mga think tank, sila ang mga sikat nga magtutudlo. Unsa may giingon ni Jesus? Pagbantay kamo. Pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga tag-as nga bisti o buot nga yukbuan sulod sa mga merkado. Versikulo 38. So kini sila mga tawhana di ay gwapo kay magsidlak-sidlak ang ilang sinina.
sa layo pa makita na nimo. O gusto silang magsuri-suri dito sa Tiangge. Aron nga yukbuan nga daghang mga taong mutahod nila. Nagpasikat sila. Kita, nahibalo kita unsay magpasikat, di ba? Unsa pa'y gingon ni Jesus niining mga tawhana? Magpili sila sa mga linaing lingkuranan, sulod sa mga sinagoga o sa mga labing maayong dapit sa mga kumbira. So kini sila dayong tawhana sa simbahan nila. Naani sila sa atubangan sige. O sa kumbira, naapo ni sila sa atubangan. Ang lami kayong mga pagkaon sila ang unang makahurot. Posible siguro nga sila ma-stroke. Wala ta kabalo kung sa sakit nila. Kay sila ang unang makakaon. Versikulo 40, gilupigan nila ang mga biyuda o gisakmit ang ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Wow! Kini sila ang ila di ang pag-ampo sa Ginoo. Magpasikat lang dahil sila. Kini mga tawhana, ang pride nila. Gusto nila nga magsikat sila tungod kay daghan, taas ang ilang ampo. Apan, unsa may sulti ni Jesus? Dili day importante ang kataas sa imong pag-ampo. Kung dili, unsay sulod sa imong kasing-kasing. Ang makadungog nimo sa imong pag-ampo, kana lang mga tawhana. Kanang imong gipasikatan. Apan ang Ginoo dili makadungog sa imong ampo. O relihiyoso sila ang leader. Apan ang mga biyuda nga pobre ilang giabusahan. Pobre pa o wala ila pang giabusahan ang mga pobre. Nakakwarta sila sa mga pobre. Mao na si Jesus mingon, magbantay kamo. Sa inyong eksperyensya sa kinabuhi. Nakakita ba kamo og mga tao nga siging magsimba reliyoso, taas ang pag-ampo? Mingon si Jesus, maglikay kamo, magbantay kamo ni ining mga tawhana. Ang gusto sa atong Ginoo usab nga humbleness, mapainubsanon. Mao nay gusto sa atong Ginoo. Versikulo 41. Ang halad sa biyuda. Samtang naglingkod si Jesus atbang sa panudlanan sa templo, nianang templo nila adunay 16 ka mga lugar nga ang mga tao pagsulod nila sa templo muhatag sila kwarta didto. Kining kwarta para ni sa mga pobre, para sa mga byuda nga itabang. So 16 kanang dakong templo. Usa dito sa mga butangan og kwarta, murag alkansiya. Apan kini siya kung nakay ihatag ihalad, pag imong ibubo ang kwarta nimo dito, mutingog, daghang makakita, daghang makadungog. So, si Jesus nag-obserbar siya sa mga tao nga mihatag sa mga pobre. Samtang naglingkod si Jesus atbang sa mga panudlanan sa templo, versikulo 41, no? Naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halad. Daghang mga dato ang nanghulog og daghang kwarta. Wow! Sa atong paglantaw, maayo ka ang gihimo niya. Daghan ang gihatag. Daghang nakakita. Unya, miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biyudang kabus og mihulog sa duha ka gagmayng salapi nga tumbaga. Dinhi atong kini mura ni siya usa ka dako ang iyang gihatag.
So, duha ka klase. So, ang dato daghang gihatag. Kining byuda nga pobre, kadaghanan sa byuda ni atong panahona, pobre kaayo kay wala siya bahin sa yuta. Byuda ka, pobre. Apan, unsa may ang gihatag? Gihatag niya ang usa ka dako. Unsa man siguroy, kinsa man siguroy, i-akseptar sa Ginoo nga malipay ang Ginoo kanang daghan nga dato nga makatabang sa mga pobre o kining pobre nga gihatag ang usa ka dako ang gihatag niya. Apan tan-aw nato versikulo 43. Gitawag ni Hesus ang iyang mga tinun-an o giingnan. Sultihan ko kamo. Kini dili lang ni sa mga tinun-an 2000 na katuig karon, kundi para usab ni sa imuha og sa ako para ni kanatong tanan nga kita makasabot og unsa ang halad. Miin sa sultihan ko kamo nga ang gihulog ni ining kabus nga byuda labaw, miingon si Jesus, labaw pa kay sa gipanghulog sa uban. So daghang gipanghulog sa mga dato, apan ang usa ka byuda mas labaw pa siyang ang iyang paghatag. Ngano man siguro. Miingon si Jesus, versikulo 44, kay ang gihulog sa uban sobra sa ilang bahandi. Sobra lang di ito. Pinisik lang ang ilang gihatag. Apan, bisan sa kakabus sa byuda, mihatag siya sa tanan. Imagine, huna-unaan mo, gihatag niya ang tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron siya makakaon, aron siya mabuhi. Iyang gihatag ang tanan. Natingala ba mo? Na-admire ba ninyo ang babae nga byuda nga pobre? Sa paghatag niya, nagsakripisyo siya. Wala niya mahibaw kung asa niya kuhaon ang iyang pagkaon. Apan misalig siya nga ang iyang Ginoo musuportar kaniya, mutabang kaniya, bisag wala siya kahibalo. Apan dako ang pagsalig niya sa Ginoo. How about ang mga dato? Nagsakripisyo ba sila? Masakitan ba sila sa paghatag nila sa kwarta? Pinisik mo lang ilang gihatag. Walay sakripisyo. Wala sila masakitan nga, kulang na ko kwarta ani. Ang gihatag nila, bali wala lang to. Ang importante para sa ako, bisag unsa kadako ang imong gihatag, unsa ka gamay, kung kini gikan sa kasing-kasing, na kung kini misalig ka, nga ang Ginoo mo provide sa imong gikinahanglan. Wala ka mo provide, wala ka misalig sa mga kwarta mo, kundi misalig ka sa Ginoo. Di ba din na may usa ka tawo nga miadto ni Hesus? Dato siya. Ginoo, ang tanan nga commandments, ang tanan mga sugo, ako nang natuman. Ingon siya, makaadto ba ko sa langit na? Si Jesus nakita niya ang kasing-kasing sa tao, sa dato. Miingon siya, ibaligya nimo ang tanan. Ihatag sa mga pobre, ihatag sa mga kabus. Come and follow me. Sunod ka na ako after pagkahuman ng gihatag. Kisulayan ni Jesus kung hain man mo salig katong dato. Misalig ba siya siyang kwarta o misalig sa naghatag o kwarta? Mga kaigsuonan,
Nahibalo mo nga ang mga tabang gikan diri sa Canada sa akong mga amigo kung unsay atong gi-bless dinha sa BJMP. Nahibalo ba mo nga kadaghanan sa mitabang nato dinha mga gagmay ra pog sweldo, mga nagpension na. Dini kung magpension ka gamay mo gamay gyud ang imong sweldo. Pero nagsakripisyo sila nga mutabang. Ilang gihatag ang ilang kwarta. Ang uban magbakasyon unta pero ilang gihatag. Sa nahitabo sa Pilipinas o sa Bisaya sa atong isla pag agi sa pinaka super typhoon, nakatdaghang atong natabangan dito. Daghang atong nahatagan og pagkaon. Atop sa ilang balay. Daghan tang nakatabang. Kay ang mga kauban nako diri, mga amigo nako diri, nagsakripisyo sila aron makatabang sa atong mga igsuon din sa Pilipinas. Ako usab nga gisulti nga ang atong Ginoo, ang atong amahan nga Ginoo, iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak. Iyang gihalad aron nga kita adunay kinabuhi nga walay katapusan. Tungod sa iyang gugma, kay nahibalo ang Ginoo nga kung dili limpyuhan ang atong sala pinaagi sa dugo sa iyang pinakamahal nga anak, wala kitay kaluwasan. Gihatag niya ang pinakamahal niyang anak. Tungod sa imuha o sa akuha. Mga igsuon, unsa may inyong himuon karon sa inyong kinabuhi. Nga nahibalo man kamo nga ang atong kaluwasan gibayra ni og dugo sa iyang pinakamahal nga anak tungod sa iyang gugma kanato. Unsa may inyong buhaton karon? Unsa may inyong reply? Unsa may inyong itubag sa gugma sa atong Ginoong Jesucristo? Ang gusto niya nga higugmaon nato ang Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag. Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat nga imong gihatag ang imong bugtong nga anak. Aron nga kami makaana sa imong lugar nga imong gipreparar. Ginoo, hinaot po ta nga kining among pagtuon karon, makapa-encourage namin, Lord. Makahatag namo og hope, paglaom sa among kinabuhi. Nagaampo ako nga imong panalanginan ang among mga igsoon dinha sa BJMP Giholngan City. In Jesus' name, Amen.